ulam, guys. Hindi na ang ulam. Ay, bawal-bawal? Ha? Ay, bawal-bawal lagi. Saka po nagkaon. Asa ko yan, ha? Hindi mo na sa galing. Hindi naman na panay makaon. Kaon dyan. Terus na apa? Kaon dyan. Terus na apa? Ay, bawal-bawal. Hi guys, magpangas ta sa bukid kay magbagos ta sa silhig kay wa tay silhig sa silong. Napay silhig pero mubo na. Mao ato lang bagusan mitras nga di pa maupos. Kar di ta manghuwag sa silingan. Bambang gid. Ya kay wa may klase aw kuyog na to mga bata guys. Diyan na may diri sa bukid. So dinhi ra mi magkuha sa kanaang lukay para among bagusan. Para sa silhig. Kami siriri magkuha kay tag-as. Asa ko ano bago? Di na rasa lang do. Dali ro. Ada, paglagay kagi. Ya pa. Isko. Dito. Di mo na kayo lang. Nya nagkuha na si Bintoy sa lukay kay para ihaling. Maghaling ta kay para walay lamok. Duro na pa. Ala pa nga, konang lubay. Nya gisapsap na niriri ang lukay kay para ato na dayon nang masugdan sa pagbagos. Kay hapon na pod guys. Hapon na pod mi nakapangas din hiya. Tada pa ba tayo pangbuhaton dito sa tong kuan. Nag-upload pa. Anong hapon na ta nakapangas din hi. Pag humagpaniud to si Koreana Bintoy nagbaon-baon ng Koreana sa makaon. Magsugod na tagbagos guys. Dapat tulong dapat kirim mo. Dito mo gumaak da, bigmating kayo. Damang mong gituwa din sa tulong.
Tapos lang kami kulit eh. Si mama guys, tagbago sila tulog na. Walang kutsilyo. Nara sila papa. Si mana. Ano ito? Muna yung nabagos. Bye-bye guys. Nya di ana mo nabagusan. Mahimo na siya duha ka silhig. Di aman ta sa bukid guys. Libre ang atong silhig, di na taag palit kay kung tuwa ka sa syudad kanang tukog imo pa ng paliton. Naduha na ka silhigan ang mahimo. Reserba na ng isa. Nya gihiktan din na niriri diha kay para mausa na siya pagkahikot. Mausa pagdala. Pabot ito sa ubos, dito na siya bahinon. Manugbong na po dahil mi karon human na po si Riri panigway man sa baka. Guys, magkaon to sa balot. Kaya naibalot yung babalik. Nakon pa nga. Bigyan na siya sa payag ha. Pure na siya na balot. Sabi mo. Parang na siya. Pure na siya. Very pure. Kasi yung utso ka. Suka na to. Ano yung balot ating igawas? Ito na yung balot. O ba nakasadling? Ang gintay. Narito. Kwarto ni Richmond. Pagsuka guys atong butan. Ito sakto lang. Ayun. Ang patak po ng kamis. Ang lalapit ito. Gasi. Hindi natin alam ulit eh. Sindi dito doon guys. Ano kayo? Pero na siya nabalot guys oh. Ang magkatingala. Nandagan storya kaunata. Ito. Nagloy siya. Ay, nagisang ko. Ako sa kugasan. Pagbasin ako. Itong lipan-lipan guys. Nagkaon piso. Hoy, namit to guys, namit. Napaka-namit oh. So, din na pwede kahalang. Ay, bangon kay ko. Ano na ito asin, pwede kalami. Dagay na. Suka, dapat kahalang. Asin, dapat kaparat. Puno na mo? Ano na, nagagalingar na nabukal. Ay, so halang kay nasuka kasi. Nasuka. Ito na siya kakalang. Di ka klaro.
nagbukal na niyo. Wag siguro deh. Last bite. Oreo. Aslam. Aslam, nahalang na parot. Bye-bye guys. Thank you sa pagpanood. Next mukbang na sad guys. Abang kayo guys. Yung susunod na mumukbangin natin. Bye-bye. Good morning sa inyong tanan guys. Ug happy Sunday sa atong tanan. Maulan ngayon guys. Kaya hindi tayo nakapagsimba kasi maulan. So kay kuan man, nagundang ng ulan. So naatay buhaton dito sa gawas. Atay sayote nga na kuan. So ato ning tanom ug mabuhi ba. Nya ato atong inutanan kagahapon nga mga kuan, alagbati or tangkong ato sa ning tanom kay para nga mabuhi. Para nga mabuhi, madugangan atong utan. Mudaghan nga di ta mahutdan sa atong utan. Nga puno atong baril guys kay naulan man. Nga kani ato ning ipa isok ni Riri. Danhira nato ni ipatisok danha sa kilid. Danha kilid lang mo. Ha? Nakayag ka basa man na siya perminti danha. Hindi ba diha sa kilid sa kuano tangkal, diha na to sa atop ipa ay ayaw lang. Dana oh. Hindi naman lang yun. Di ba dana sa punuan sa saging? Oh sige. Dana ra na sila iabay tulo. Kay aron danhera na to ni kuanan may mabuhi ni siya guys ug ato ning itanom. Gamot naman siya o nanay nagtubo. Hindi pa ni mabuhi magpalit na pud ta. Pakuan gid nga makakuan iyang dana sa yuta-yuta dapito. No kada matabunan ni iyang naigamot sa yuta kay mo baya ni agkuan sa kuan yung sa pagpakakuan na ni iyang gamot kung wala yuta kaning isa 150 naman eh. Ano yung pala mga? Ay, may ilan lagi mga. Hindi. Dapat lang sa to. Ipakuan niya nga kuan na yuta ng iyang kuan kay sa pagkuan na natong nagpanaligsik pa siya guys. Ayaw kay unsa pagkakuan nila ng iyang kuan kung wayuta gamot. Kuan na rin sa yuta dayon. Ano na ito itanong guys. O daw. Hindi ito doon sinagamot niya lang. Ako kuhan pala na yung anak ko. Kana man kung naiyang gamot kay unsay pag kay katong imong gitanong dadto ang gamot wa man nakakuan di. Matay gid siya kay ang gamot naggawas man. Ya kana rang kuan mo ektabone kanang gamot niya mo'y butang isyuta. No, nito ni kay bukpan. Bungag lagi na po. Sabi mo. Apa lang tanong lang. Apa? Diri ro. Bida mag kuan ang talong ba kay nagsanyad siyuta.
Ah, ayaw. Dinira ni siya kay kuan man niya. Alugbati man ni ada na wow. Magkatay ra ni siya. Halag ko lang gamit pala. Oh, ay Koreana. Ano? Alugbati na lang di aron na lang sa dito. Rugbati na kung Katong istankor. Tanong guys, ang atong kuhaan din atong tangkong kay nga hitla na ni atong tangkong kay sugay ulan kay gabi eh. yaman eh. Itsa. Kaning tangkong lang dani ra sa ubos lang. Hindi ko. Na magkuha po tag gulay guys so para atong lapuan. Kaning tangkong ato ning adobohon. Alam ba ko na tama? Ay ko ano? Bakit bisa? Pagtarong di akor. Sige na nilagyan. Bugat ka ako sa nila ha? Ay, naabog-abugan. Naabog-abugan sa katanda. Ito na is buhi na. Magkwatator mga ma? Kuhaan ka ng isang katsalo? Nagkuhan ng katsalo. Kanyang butar na mga sagbot ko ron. Kenapa lo? Wala ah. Bulan lagi. Ini mama. Ining harbisan guys kay mag-adton tayo lang ni tata. Bang ini. Tata mo? Tanggalin dito. Mami? Ha? Bangko. Hi guys, tablet ko. Igat-igat ginili. Ambil. Kuha bago inoy, kaya bahugan na ito noy. Kaya nato na harvest guys. Dalhin pa nila ni tata dito. Buha na ang kuha noy. Pulard noy. Karon maglapwa na ta ato ra. Noy, Lapuan. Vincent. Nagduha na pulard. Uban ato ning adobohon guys. Nagbati pa din. Nato ipatanan ni tata dito para kadali ni siya na sa labat ng kapay. Daghan man di ay na dah. Ako muna na dah.
Lang ulit tanong sa lang. Oh, kuno. Kunuan? Kaya pangkuan na guys ang alagbati kay para nga daghan siya diha makatay anang labat. Di na siya ka kuan. Ako sa 5 fingers. Kaya para ka na itong 5 fingers, mamambog pagid ni. Mamambog siya guys. Grabe, gigakusog sa ulan kagabi yun. So kayong ulan. Naana po yung bunga sa itong pipino guys. Oh. Bunga na po. Naana ito yung harbison. Ato na siyang kuwaon kay atong lasahan dito. Ito na siya makakuan kay murag mag-action na siya ka injikan. Ang tara ng 5 fingers kamatitak kay para atong lakhahan ra guys atong isaw-saw sa kuan. Sausaw na to sa suka. Ayaw ko, adubuhon tara na unya may to ayan na nato paon kung paano na. Tagbaboy guys. Nya kato sila magbahog to sila sa baboy. Nato ning hugasan natong gulay. Wala na sa guys. Ambil tong tangkong geng. Asa tong tangkong ko? Ma, ini betul pang dapat cerita dah. Kini oh, nga kuan. Ay siya guys, kuan na siya nilungag na siya bahog si baboy. Naglungag ni kagabi na init man wala nakuha. Uy, sulod sa dito daw balik ra dayon gato sa nigugasan. Pero nga. Sige na, sulod sa dito gato ra mo nakutruhan ka. Guys. Tapi ini lucu. Ano na? Mana? Ini ah. Mau nanti nih. Ayo. Aduh, ini terus.
Buwan lang. Karo nga. Gani unang hadi. Isa pa. Gada po. Oh, isa pa rin. Uwat lagi. Ara. Gada na ayo. Sige. Sige. Ito mo. Sige lagi. Oh, sige pa. Bleh. Isa pa. Hindi ako maligo. Uyo kay mabasa ka ba? Sige pa. Among buwan mga ka. Uy, putam di. Ayun. Uy ba? Basta na humana na eh. Yaw. Bubuhay ba? Sige, dugang eh. Hugot ko na mo kung siya. Pala. Basta magulay sa namangging gana. Mayroon ka aja nih. Kan aja guys. Ini guys, mana itong dalhon na tata. Atong kuan lapahan karon katurang talbos. Mana itong dalhon dito ni tata, guys. Kaya mag-adto ta dito niya ila ni tata na mag-upload. Ya, kani. Ini ato ang lapuan na nato ni siya. Kuatong kamatis dito na ikaw. Pero dito. Hello, bo. Tanawan na na. Ano guys, ato nadiha kana itong mga inutanan. Ato ra ko na episode pagbalik eh, parang agam po. May hinugdana. Kuha na ah. Nagulan na po guys. Saon na lang. Ulan na po. Ulan na gini siya guys.
Nahuman naman nato ni og himay, so ato na dining hugasan kay nakatak-ang napod sa ininit, ato na ning hugasan kay para ato nang malapuhan og makapamahaw na din ta kay trabaho man si Raymond karon. Ato ning kuanon ang atong lamas. Ato ra man ning salad kuno. Atong kamatis guys, sakto pa gani siya kilawang kay ilaw pa man gamay. Okay. Bayad yung mama sa wifi. Salamat. Ay, upay si. Guys, wala man nahurot, initon. Aman si Tito to ana? Ha? Ato ni initon guys, nagbalit si mo gapon sa isa ka buok nga manok buo. Namo ni nga atong giluto. Kaya mapukay sila na ngaon. Ano nga atong napamay sobra. Atong initon. Ato na lang yung hukaron. Si Raymond, ato lang binlan si Raymond dani sa yahapon. Kanya ato sa udto-udto na. Amo nang saba kay da guys, okay iyan ang gikuan ang sandayong diha kay para nga dili na umagkusog ang uwan, dili na magkuan ang tubig. Nang iyan ang gitrabaho di ang sandayong kay para nga dili na taaga. Ya mao ni atong kuan guys. Atong kuan sa atong lasa sa atong salad na kuan. Para hindi naphawan dayon. Ato ra na siya bubo dan hidayon, ibubo ra nato na siya diha. Tawagan na sila Kor.
libre ang ulam, guys. Hindi na ang ulam. Mga unta. Tawagan na to si ilan ni ate dito. Balik ka, Prisan. Ha? Jesus, natulog pa din ubat, guys. Re, dali na, Re. Oy, dali na ka. Re, Vincent, dali na. Abay, may mama na nga. Bantay ka. Ano ang video call? Dito na ipakuan nyo. Sibog. Ay, sarili. Tulog pa. Bilang. Hindi dito tulong. Yung mama. Kasi guys, tulog pa. Ay, lalo na mo bata, bilan, kung may bata. Ayos, guys. Buli na tayo. Hindi na pa tayo. Kamu dito tayo. May extension na yung kamuta. Plastic man. Gimana? Nga, kaya di ka panhukom. Uy. Ako pa na ako sa amin. Uy, ah. Lami ka ba bigyan ng sentabo na? Paglagot. Kaya hindi ka sabsab. Okay. So, kami. Uy, bawal-bawal. Ha? Malang bigyan. Uy, bawal-bawal lagi. Ako nagkaon. Asa ko yan na. Hindi mo na sa galing. Hindi naman na panay makaon. Kaon dyan. Terus na apa? Kaon dyan. Terus na apa? Hindi. Uy, bawal-bawal. Na. Hindi ba? Ano makuha. Samo. Mataas. Pamanaw ta, guys. Tanawag na itong kamera binto kung na. Ano na? Sige na. Uy. Buka biday. Buka nila. Ang balik ano eh. Nakalang bigyan. Ay, dapat nangalang dong. Hindi ang ito. Ito ang salang. Ito ang pagkabili. Dami-dami. Sabot dong. Ay, Ito yun lang, ha? Pino? namatis ka na doon. Bumbay ka kaon ako na. Ano naman yung ginagawa? Parang din ang pangalan. Hindi ko pa po. Kung gagmati yung buong ka. Mati. Mati. Kaya, Ano ka na dyan? Kuan mo na? Ano ba tanan? Ano ba yun? Lakat lang. Pero pag nilakilat din na. Ano kiludanan na lang mula. Ano? Ano ito? maninimikay ka ko yan ha. Dapat kabuhian yung papa. Ay, kaon dyan ay, unsa mga ako yung mga kanding ah. Ano siya kasi? Ay, gahit lasa mo na ah. Ito pa. Ay, ang dami. Okay. Yung sila. Kasi tinitalo na. Pagkaon yung Bila? tanong ako kahit ano man. Sige, mag-iwas sila mga nag-video. Yun yung kaya plus na-open na yung akong hindi ko yan. At saan ko nang mata?
Mata, dito mo na, mata sa yung diminsa, mata sa kulapil, ano ba ka mo, magpapati si mama, mata sa kulapil. Ano ka mo, magpapati yung saba. Ini udah mau bahasin satu apa, kapan, dua, ya. Habis ko rin ni Chapel. Trabaho ko ba ya? Siko na yun. Saya mulai matag, balik turun dalam akhir berhayal. Yang tuan yang matag, bangun. Saya matag, Stress. itu. Masih pula yang lama, aku kalau saya balik ke dalam kemarin dia. Itu. Saya sih. Ano gitu? Tuloy ko. Nah, kalau bubig dia turugit. Tulog na talaga na sana ka. Ini ya, terus signal. Gabay na undang-undang problema. Ang lasa ko na, kaya siya tulog ba? Wala na, wala. Saan magpunta yan? Ikut ya. Bagi itu yang kayak loko kan. May bagyo. Ano kung kabato yung bayo? Awan sa tulog na ako. Nakatulog good ko. Kaya ayun pag-aso brand out tagagiyak siya kung buka pag brand niya kung buka. Ingo ko kung pagawin mo yan. Ang lugar na ba niya, ang kwarto, ang kabalo ang sinito. Ini punya kalau yang tua saya kami yang ini yang tua ini ha ini dia tua. Tuklok na. Ano naman sa ko? Sebelum Ano sa ka? sebelum berarti. Nilagat yung kasagaran ng kontek. Kailangan yung ulit. Bumili taputan ng makal sa huya. Dito na tao. Ba't yung sinanago? Mangyari ang kapsa. Dito na daan ng absan sa buwan. Bibigyan din ng alam ba? Ayaw ko yung mga lasing ko. Mas hindi ay lasing ko. Ito lang po yung doon. Itong ludo kung sila gusto mo gawin. Kung ikaw, di ba dito na sa nagpindong nila ng puba ng aking motor. Ano mo may dagat? Ano pa? Ano? Hindi. Ano pa? Ano pa daw? Ang galusong lang yung anak lang ako. Hindi ko alam. Rider man ko. Nagsagunso ng kuan. Nagsagunso ng motor ng tulog. Ito ako gusto. Puro na hindi na lang. Wala hindi mga managat kaya. May barha. May bana. Order. Kung dili sa makuha na pamakan daw, pumakat mo sila. Ano na? Pamakan daw. Pamakan daw na po. Kalurakan ngayon, natapulan mo betul ng barangay. Ano nung kuhan? Ito sa unang mga bulan na una kay ito ko mga mamahan. Balik. San Pedro ka ba? Loy lang daw ang Boy! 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 Alisa! Happy birthday! Akan doon ako. Kaya nailan ni Buda. Ay, nine. Awit lang din. Magwang ka isa ka sa ikot. Ang sumula sa iboy. Mukha siya na. Martin siya. Martin. Si Bed na tayo siya. Before. Martin ka siya karon. Kaya nailan ka. Tungkol po ko kayo. Nay. Hindi man Victoria na kahit kung alam namin sabuan ka naman sabuan mo. Pwede lang yung nakikita lang lang. Walis lang lang. Alis na. Ano na natin yung sa pati niyo? Tubig. Okay.
Gaya sila kay September ya, undat-undat lang. Labuan siya ng hari. Hindi mo gagawa ko. Hindi mo gagawa na pala sila sa diesel. Dawa ko ng buwan. Pag ako ng maestro sa una kayo mga bata, dili pa kayo ka. Dalawa. Ano tayo? Alam mo yung ilan tayo ka. Ano din nila ko sa mga dalawa. Ito ka na ang ito. Ano ka nang iba? Wala kambing. Pinanding nila. Eh, wala sila mo na yung buko ng buko na beef. Wala ako na. Gahit. Ay, good na ang good. Great ba? Bang. Huwag mo kung mukbang. Nag-aula ko. Kaya yung patawan. Ito. Subukan ang tubig sa Ali, amahaw. Happy birthday. Pila ni mo? Pila ni mo dad? Kaya ako. Order handa. Mano? Managbo me? Ha? Managbo ko? Ah, ito nga ambot at ikiman. Ang aning sa tumatubag diya. Gusto na ba ito dito dito? Guys, padahal iming guys. Maluoy mo. Di kayo na ma-edit. Mo tuloy ka. Nag-asin sila sa bye-bye. Pagkaman kay dito, nagkuhan sila, kumanan sila sa bye-bye, ay sumpay kay, nagkinan sila. Hi guys! Nag-say sa balay si anak. Hi guys! Thank you for watching. Bye-bye! Follow and share sa mga followers. Bye-bye! Thank you sa all. Ngayon, sumpay pagbalik. Kaya ito, nagpauli na sila pa dulong. Ay, nagpa-ato na sila sa ilang balay. Ito na hindi na niya. Hi guys! Pauli kami. Asa di ka. So bye-bye!